Aron kasolusyonan ang suliran sa dynamite fishing ug bang illegal nga pamaagi sa pagpangisda, pagmontar ug maritime law enforcement team sa Olango Island gisugyot sa Regional Chief sa Maritime Police. Aniya ang report. Nakaabot sa regional nga buhatan sa Maritime Police ang nahitabong dynamite fishing sa Punta West sa barangay Punta Engaño ni adtong Domingo sa Udto. Mato ni Police Lieutenant Colonel Santos Baldovico, humanila madawat ang taho kabahin ni ini, nagpahigayon gilayon sila og seaborne patrol sa dapit. Pa-seaborne patrol ako lagi dan sa banda dyan. Wala na naman nangyari. So sa atin pa yung mga culprit, yung mga gumagawa niyan, parang hide and seek din lang sila sa amin. Giangkon sa OIC sa Regional Office sa Maritime Police nga kinahanglan gayud nga adunay Maritime Law Enforcement Team nga regular nga magpatrolya sa kadagatan sa Punta Engaño ug sa kadagatan haduol sa mga gagmayng isla diin sagad mahitabo ang dynamite fishing. Subay niini, gisugyot ni Baldovico atol sa City Peace and Order Council meeting ang pagdestino og Maritime Law Enforcement Team nga magbase sa Olango Island. Yan, wala kasi kaming kwan dyan yung Maritime Law Enforcement Team dyan. Wala kaming MLET dyan kasi nga yung sa limited pa yung personnel namin. Nag-schooling pa yung nasa trooper schooling pa yung supposedly ilalagay ko ng mga tao dyan. Mas madali yung pag-seaborne patrol nila dyan. And I do hope, hindi lang naman sa dagat hinuhuli yung mga yan eh. Pag ma-confirm na natin na sila na nga yung through intel monitoring, pag mag-confirm na natin, madali na natin masubaybayan yan. Samtang gihimakak sa Maritime Police ang pamahayag sa pangu sa City Agriculture and Fisheries Office nga nagkuwang sila sa aksyon. Sa pamahayag kagahapon ni Alex Baring sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, giingong sa matag higayon nga mopadangat sila og reklamo sa buhatan sa Maritime Police kabahin sa mga illegal nga pagpangisda. Igo lang matod pa silang pahimuon og report kabahin niini. Siguro sa ibang noon, pero at my time, hindi pa nangyari yan. Basta pumupunta sila dito pag maganda yung hesitant man lang kami, pag hindi man lang kami pag maalon talaga. But if they can give us the detail naman ng tao na may magtuturo talaga, pwede man natin sila kasuhan eh. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.